the light. I never thought that you would be the one. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, meaning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Liros. Recorded by X Thunder Gaming. Bye. Oh. Hoy! Sam ka di, oy. Ano mo gugag? Wa sa imong kagalingon gud. Unsa ka? Ikulbaan mo ko ba? Kulbaan ka. Akong gitiksan si Cara nga. Magkita mo yun niya. Sa practice itong graduation. Kaya mag-ekstorya ko niya. Iyahi ka. Manguyab na kanya, bay? Ha? Manguyab na ako? Oo, Cara. Kapit na ba ito mong graduate? Di na ko sika ng higayon. Sige. Sige? Isugot ako nimo? Oo, Tony. Uyab na ta. Yes! Maudeng inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Uri, ma. Ano sorry mo si Kuya Albert di ka sa US? Tama mo kasi sa akong graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kung manawag kay basin og busy pud to. Ila ka adlaw naman kung wasan mo kontak. Wa palibak ay. Hello, Dong Albert. Kumusta bang kadiha, nak? Kinsa ni? Unsa iwa na, ha? Mama, saan ito mo, ha? May na cellphone mo, bi. Hello? Igsuon ni Albert. Kinsa ni? Hello, sir. Ako may nagkapulit sa cellphone sa Bigsoon sa niyang na-disgrasya siya. O, dito na arrival na ang imong suon, sir. Unsa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko magdawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka balaka, ha? Naaragid ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation, bay. Apit na gid. Di naman inuog kong ginahang paso, bay. Uy, ano man? Hindi ka mo paso. Ha? Tanaw ni mo. Malipay kayo mo magawang anak. Kung di ka mo paso. Bay. Usa pa sa bay, si Cara. Nakabantera ba nga cold kay ka? O may ubus to ni mo, bay. Bay, pakikistorya ito, bay. Gisultian di kasi mong amigo. Oo. Oo. Tinuod. Nahiubos na ko ni mo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidadaka ron, pero mura mo ko ni mong gitukbod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Datagbaw mo gudang akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Mura mo ko'y matabang ni mo. Mas mayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa ni mo. Cara. Nak, gawas na si mong parto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wapid ka nang mo-celebrate. Wala si Kuya Albert. Ug, nawa pa yun si Cara lang. Di sana ko sinupungan. Ako mismo. Naibaw ko nga. Wala ko sa kong kagalingan.
Kumusta naman ka, bay? Okay ako, bay. Mainon. Uy, doon na di ko'y balita niyo ba? Siya man. Nakita ning Kara kay kauban mis trabaho. May uyab ng desir. Oh, mau ba? Sige na, bay. Pero nga, okay na ko. Kung may bago kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawion ako si Kara, bay. Recorded by X Thunder Gaming. So na ko nga, maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please, hatagay kog lain chance. Sa tinuod lang. Ikaw may hinungdan nga nung nabuwag mo sa akong uyab. Kaya hantod ka ron. Ikaw gihapon ang akong love, Tony. So, nga nung mo balipad man ko nga gimingaw naman kaayo ko ni mo. Salamat, Kara. I love you. Babe, dali naman kay kumingaw ni mo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita, inig mata. O katapusan na kong makita, inig katok. O niya, babe? Nakauna-una ko nga mag-iipon na lang ta. Kaya gusto na ko nga naanatay ka galing ng pamilya. Sige. Babe, Wapa man gihapon, babe, eh. Negative man gihapon. siguro di sa tahatagan ka ron. Pero nahibaw ko nga atagan na ganoon niya upon. Ano sa pa man? Kung malisod ako panganak? Oh, Dili na ako makapaabot sa butang nga way kasiguro, Anthony. Siguro, dili lang kita compatible sa usag-usa. oh babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Oo. Buwag na ta. Sayo na rin yung makabuwag ni mo ba yun? Mo lagi. Sam ng bayana. Ako, andam kong magpaabot kong lus ami hatagan o ganak. Pero, siya. Ako bay, nagduda gigo na bay. Nga nagbinuang na sa nimo. No? Sa pagkatinuod lang, pila pagkani mo kasimana, buwag, ha? Pero naalam din siya laing uyab. Unsa? Woo! Rangkahin na siya. Nga nung sige mo sa pasakit ni mo eh. Niya man, move on na. Kung ayaw na siya, balik pa bay. Maori ka na yung tuyo mong nakikita ka na ko din sa motel? Oh. Kay, nanabi kayo uyab. Masig na yung makakita na to. Tony, I miss you. Ay, ambot lang gini mo bay. Nung magsige mo kagpadaan ang bayan ay. Nga, nagbalik na mo. Boy, nabi siya uyab. Pakita-kita rin. Nako. Ikaw ba? Problema lagi di mong gipangitaan ang inyong gibuhat bay. May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkod ang bata. Unsa may... Huwag yan mo uyab. Magbalik ka. Mahal pa ko ni mo, di ba? Huwag mo dugay na itong ipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, ang saon man ni nato. Wala may kata sa diaper si Inday. Mau ba? Sige lang, mangita ko pagi, babe. Yung lagi kwarta. Oo, bro. Almost, Robbie.
Ako ay kapahuwa ba mo, pero kay tabang mo pala na kwarta ka. Oh, ha? Oo, sa man. Maligyan ka. Dagko ka kita. O di ka makalusyon-lusyon ba na. Tuloy ko kung saan pagsukot. Kadaghan ka na yung mong ipamalit, babe. Oo. Kuan ka nang nakasalamon ko niya. Ako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday. O para konsumo sa nato ni Sbay. Salamat kayo, babe. Babe! Niyan ako! Abot ako! Oh! Babe! Naaramday ka din sa kusina. Nagkilakali ka. Sultihin ko tinuod, Tony. Oh. Namaligya kag drugs. Diin ka na... Sultihin ko! Oh! Kaya rin mahatag na ko ang tanan ninyo panginahanglan. Di ka pa igong ako sweldo. Mao kinahanglan kong musod ang butanga. Pwede naman ko nutang butabaho ko. Hindi hapon to pa igo, babe. Naning kamot ako na makaprovide ninyo. Kaya mahal ko nga. Mawuha mo na ako. Samot mi mawuha ni mo kung dili na ni mo undangan. Dili yung anak ko sa iyo nga mabiya. Delikado. Kung mauna, kami mo imubiya. Okay. Sige. Panghipo sa mga gamit kay mamalinta. Balag magsugod at balik. Balag magalisod-isod ta. Di lang mo mawa ako. Magtinapangay ta. Bahalag pobre. Basta dili lang ta masurog mga binuang. Sorry, babe. Basta dili ko ninyo bihaan. Kaya nila to. I can think of all the times you told me not to touch the light. Tungod sa sayot akong desisyon, naahat mig puyo dinis Davao. Nagsugod mig balik sa uno. O nakaya naman sa namo kay nakatrabaho naman sa sikara. Basta walay biyay, kaya ragid na mo ang tanan. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagsagading akong tampong. More power, Artman. Recorded by X Thunder Gaming. Kita mga higalan, kaagi ni Tony na taga Cebu City apan kasamtangan nagpuyo karon sa Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the barrenness of trees. Ang maong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Cain ug gabos sa direksyon ni Presidente